Isa ba mo kaginikanan na sama nako nangitaw nangandoy nga mausog ang kinabuhi magkaroon na og kanang financial flexibility and time flexibility. So if you are one of those, watch this video until the end. Don't skip. Hi, my name is Lucy. Taga Cagayan de Oro ko, Pilipinas. Now live sa nana ko karon nagpuyo sa Canada, Ontario. But karon nagbakasyon ko kami, the whole family, gikan mig Ottawa, Montreal. Now we are in Quebec. Naami karon sa Quebec. Nagsuroy-suroy, the four of us, the whole family, naami dinhi. So what does nganong amo ni siya na nahimo, but back then in 2020, truly nahatulo ka buk akong job sa una. Dili mi ka travel pagani kay the just is more than enough for us to leave our job kana bang mura gid na siya ta pagbayad tanan. So kung naman mi matigom, gamay ra pud kay kinahanglan magita magtigom no. So ako as ginikanan as inahan non-stop gid ko nangita kog opportunity. So in 2020, nawadan kong trabaho from trifle job, so nagkaroon kog realization sa kinabuhi nga dili gid ay pwede nga magsalig ra gid ta sa atong trabaho. So nagpray ko sa Ginoo, nangay ko sa Ginoo. So God gisagot pod ko sa Ginoo. Nga ako man ang gihilak, so kung ako man ang gipangayo nga tagaan kog opportunity. So indeed, gitagaan ko niya online business kani karon nga akong gikuan. Kabalo ko daghan na kay mog nakita ani nga mga ingani sama sa kong gistorya. But you know what, there is always a divine appointment gyud para sa atoa. Naay saktong kapanahunan para sa atoa. So maybe this is for you kung nakalantaw mo ani karon kani para ni sa imuha. Tungod ani nga negosyo nagbag-o gyud akong among kinabuhi sa hinay-hinay. Kay sa hinay-hinay na bago among kinabuhi. Sa naka-travel nami Pilipinas, nakaputag nami project, naka-travel nami every year. Now naami sa tulo ka lugar, gikan mi sa Ottawa, Montreal, in Quebec, naami sa Quebec karon. So, kumbaga maluwag-luwag comparing sa nagtrabaho ra gid ta. Nagtrabaho ra so naka-project sad mi, so may nga na ba. So, munang ako eager kay ko nga ako gid ni siyang ikuan sa inyo ha. Ako ni share sa inyo ha kay basin di ay para pud ni sa inyo ha. Inyo sa ding appointment, inyo sa ding divine appointment ko. So kung tinuod gid mo nangita o kanang kauswagan sa kinabuhi sama nako, learn more, click the learn more button below and register your name and email address. And I will give you the info details, and also watch the 90 minutes webinar para makatuon mo learn lang ta, mag-learn lang ta para mauswag po datong kinabuhi. Di ba ang learning non-stop man na siya, na non-stop man. So kung ang Ginoo nagauban sa ato, tanan gid nato mga pangandoy ato gid nang makuha if God is with us. So if you could resonate with me here, kung nakakuan mo ani, ayo lang gid mo o connect with me or sign up or learn more, button below and register your name and email address. God bless. Bye for now. Just to share you something in here. Alright. God bless. If God is with us, nothing is impossible. Bye for now.